sa ato ang ebanghelyo karon, ato usab nga mabasa ug ato usab nga mapangladungay na puwerte yung anyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan. Ang iyang anyo ngadto sa iyang amahan na unta magpabilin ang panag-iusa sa iyang mga tinunan. Lagi sa kunang ikaingon kay happy naman siya mubalik ngadto sa iyang amahan. Mauni na iyang ihangyo pinagi sa iyang pag-ampo nga panalipdan unta sila sa panahon na siya mubalik na ngadto sa iyang amahan. Naunta magkaiusa sila, dili sila magkatibulaan, dili sila mag-iya-iya, kundili naakanunay ang ilaha na panag-iusa. Ato sa limadala sa ato apong tagsatag sa kaginabuhi. Ang kayusahan o sa kagasang ikan sa Diyos. Ang kayusahan, makahatag ka na ito kuso. Makahatag ka na ito gahong. Makapasayon sa mga problema o sa mga butang na bukat para ka na ito. Apan kung magkayusa kita, kining tanan, muna'y ginayon, becomes bearable. Ang imposible, mahimong posible. O kunya, kini mahitabo lamang kung ugaling doon ay unifying factor dire sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. O mao ang Diyos maoy atong himuon na unifying factor. Ang Diyos maoy atong himuong sentro aron dili ta mag-iya-iya kung unya dili ta matawag na to mabungkan. Mauni ang usang kapamilya nga naab kanunay sa kayusahan na anya sa pag-ampo. The family that prays together stays together. Matong panipanag dito. Mauni, nganining ato kanong pamalandong atong iampo ang kayusahan sa atong pamilya, sa atong kagalingon o sa atong tagsa-tagsa ng mga silinganan labi na sa atuang simbahan o sa atong gobyerno. Daghang salamat.